Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausap pa kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ning takna sa kahaponon atong tubagon ang usa ka makakurat nga pangutana. Posible ba nga ang usa ka tawo sincero nga nagtuo nga tinuod siya nga Kristohanon ug langit ang iyang kapadulngan, pero sa tinuoray lang dili di ay? Usbon ko mga kaigsuonan. Posible ba nga ang usa ka tawo sincero nga nagtuo nga tinuod siya nga Kristohanon ug langit ang iyang kapadulngan, pero sa tinuoray lang dili di ay? Kung inyong pangutan-on si Hesukristo, ang iyang tubag dakong oo. Atong ablihon ang Matthew chapter 7 verses 21 hangtod sa 23. Mateo kapitulo 7 21 hangtod sa 23. Ang giingon diri, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Niadtong adlaw daghan unya ang muingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Matik di mga kaigsuonan nga nakita na ni Jesus in advance ang mga tawo nga hugot kaayo ang pagtuo nga takos silang makasulod sa langit, to the point nga makiglantugi sila batok sa dili paborable nga hukom ni Jesus nga maghuhukom mahitungod kanila. Pero bisan pa sa ilang pagpangatarungan, dili gihapon sila pagailhon ni Jesus ingon nga iyang katawhan. Ug matik di mga kahigalaan, dili sila pipila lang, kundili ang giingon ni Jesus daghan. Ang giingon diri, niadtong adlaw daghan unya ang muingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? So dili sila pipila lang mga kahigalaan, kundili daghan. Mao nga usa sa pinakaimportanteng mga pangutana nga kinahanglang mapangitaan nimo og tubag mao ang unsaon ba nako pagsiguro kung tinuod ba ako nga Kristohanon o dili? Unsaon ba nako pagsiguro kung padulong ba ako sa langit o sa impyerno? Well, aron matubag kining pangutanaha mga kahigalaan, kinahanglan nga masabtan nato ang tulo ka mga mahinungdanong sukdanan sa kasiguruhan sa kaluwasan. Ang unang sukdanan alang sa kasiguruhan sa kaluwasan mao ang pagsalig nga si Kristo ug ang saad sa Dios igo na nga baruganan sa atong kaluwasan. Usbon ko mga kaigsuonan, ang unang sukdanan alang sa kasiguruhan sa kaluwasan mao ang pagsalig nga si Kristo
ug ang saad sa Dios igo na nga baruganan sa atong kaluwasan. Unsa may buot ipasabot niini? Ang buot ipasabot niini mao nga si Kristo ang tibuok ug supisyente nga manluluwas. Siya lamang, mga kaigsuonan. Ang iyang sakripisyo didto sa Kalbaryo mao ang tibuok nga sakripisyo nga atong gikinahanglan aron matabunan ug mahugasan ang atong mga kasalanan. Ang iyang pagkamatarong mao ang tibuok nga pagkamatarong nga atong gikinahanglan aron kita ideklarar nga matarong at tubangan sa Dios ug mahatagan og katungod nga mosulod sa langit. Ang iyang gahom lamang ang tibuok nga gahom nga atong gikinahanglan aron mapahiling kawas ang atong lawas ug kalagikan sa pagkaulipon sa sala ug sa kamatayon. Karon, mga kahigalaan, ang kasiguruhan sa kaluwasan maangko nato kun atong ibutang gayud ang tibuok natong pagsalig kang Kristo ug kaniya lamang alang sa atong kaluwasan. Mao kini, mga kaigsuonan, ang foundational message of the gospel. Kini nga matang sa kasiguruhan gipakita sa 2 Timothy chapter 1 verse 12 nga nagaingon, ug tungod niini nagantos ako apan wala ko kini ikaulaw kay nakaila ako sa akong gisaligan ug sigurado ako nga siya takos nga makaamping sa iyang gipiyal kanako hangtod ni adtong adlaw. Mga kahigalaan, kay nasayod man sa tibuok nga pagkasupisyente ni Kristo ingon nga manluluwas, kumbinsido gayud si Pablo nga ang manluluwas nga iyang gisaligan magdala ug siguradong makaamping kaniya ug magdala kaniya ngadto sa kahimayaan. Pareho lamang kini sa bungee jumping. Kung nasayod kamo sa or nakakita kamo sa TV sa bungee jumping, kining bungee jumping, mga kahigalaan, kini makita nato sa TV nga ang mga tawo muambak gikan sa taas nga tulay pero dunay gihukot nga dako og elastic nga pisi sa ilang tiil o lawas, so dili gyud sila mabundak didto sa kabatuan sa ilalom sa tulay. Aron dili sila mulahos ug katugpa sa katubigan ug kabatuan sa suba sa ilalom sa tulay. Now think of bungee jumping. The moment nga muambak ka gikan sa tulay o habog nga building, nasayod ikaw nga ang pisi nga mainat or elastic nga pisi nga gihikot sa imong tiil lamang mao ang magpugong kanimo nga dili ka mulahos og kabundak ug kadugmok sa mga kabatuan. Pero tungod kay nagsalig ka sa pisi, aduna kay igo nga kasiguruhan nga dili ka madugmok sa kabatuan. Susama ra kini sa kaluwasan nato diha kang Kristo, mga kaigsuonan. Ang pagtuo naga-focus lamang kang Kristo ug sa iyang gibuhat alang sa kaluwasan sa mga katawhan. Ang pagtuo mao ang pagbarog nga si Kristo mao ang tibuok ug supisyente nga manluluwas bisan pa sa pinakadautan nga tawo diri sa kalibutan. Ang pagtuo mao ang kapahulayan sa kasing-kasing ug hunahuna sa magtutuo tungod kay gidawat na siya sa Dios ingon nga iyang anak pinaagi kang Kristo ug tungod niini aduna siya'y kasiguruhan nga langit siya kapunta. Karon, kining maong unang sukdanan mao ang pinakabaruganan sa lain pang mga sukdanan, mga kahigalaan. Pinakabaruganan kini tungod kay kitang tanan makasasala at tubangan sa Ginoo. Ang atong pagtuman sa balaod sa Dios bisan kanus-a dili makahatag kanato og merito ug katungod nga makasulod sa langit. Mao nga ang atong bugtong paglaom alang sa kaluwasan anaa lamang kang Kristo. Ug kung tinuod gayud ikaw nga nagasalig kang Kristo, nan igsuon duna kay kasiguruhan sa kaluwasan. Sumuto ang unang sukdanan. Ang ikaduhang sukdanan alang sa kasiguruhan sa kaluwasan mao ang mga ebidensya nga makita karon mismo sa kinabuhi sa usa ka tawo sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Usbon ko, mga kahigalaan, ang ikaduhang sukdanan alang sa kasiguruhan sa kaluwasan mao ang mga ebidensya nga makita karon mismo sa kinabuhi sa usa ka tawo sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Di ba doon nagiingon sa Bible, faith without action is dead.
Bisan pa og ang pagsalig sa saad sa Ginoo usa ka baruganan alang sa kasiguruhan sa kaluwasan, dili lamang kini ang bugto nga sukdanan alang sa kasiguruhan sa kaluwasan, igsoon. Tungod kay unsa man ang gi-assume sa pagsalig sa usa ka tawo kang Kristo ingon nga tibuok og supisyente nga manluluwas. Ang gi-assume niini mao nga ang iyang pagtuo tinuod gayod. Apan mga kahigalaan, di ba ang Biblia nagtudlo usab kanato nga dunay pagtuo nga dili tinuod ug dili makaluwas? Tinuod na, mao kini ang gihisgutan ni Santiago sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 19. Dili tanang pagtuo makadalang nato ngadto sa langit. Ang giingon diri sa James chapter 2 verse 19. Nagtuo ka nga usaray Dios? Maayo ka na. Apan ang mga demonyo nagtuo usab ni ana ug nagkurog pa sa kahadlok. Oy, nagtuo po di ang mga demonyo ug nagpangurog pa, pero dili sila luwas. Mao nga, unsaon man nimo sa pagsayod kung ang imong pagtuo tinuod o dili, ug nga tinuod bagayod ikaw nga naluwas. Mao kini ang pamaagi sa kasiguruhan nga gi-apply ni Apostol Juan sa iyang unang sulat. Atong basahon ang 1 John chapter 1 verses 5 to 7. Gihisgutan ni Juan ang mga ebidensya nga makita gayud sa usa ka tawo kung tinuod siyang luwas o dili. 1 John chapter 1 verses 5 to 7. Ang giingon diri, mao kini ang mensahe nga among nadungog gikan sa iyang anak ug gisangyaw namo kaninyo nga ang Dios kahayag ug diha kaniya wala gayoy kangitngit. Kung muingon kita nga nahiusa na kita sa Dios, apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangitngit, na makakita og wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Apan kung magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Dios anaa sa kahayag, magkahiusa kita ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Ang nagpuyo diha sa kahayag, ang buti pasabot niini mga kahigalaan, nagpuyo sumala sa kamatuoran. Dayon, gihisgutan ni Juan ang mga specific nga mga ebidensya sa pagpasabot niya sa pagpuyo diha sa kahayag. Ang una, 1 John chapter 1 verses 8 hangtod sa chapter 2 verse 2. Taas-taas kini nga bersikulo ang giingon diri, kung muingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Kung moingon kita nga wala kita makasala, gipakabakako nato ang Dios ug wala nato dawata ang iyang pulong. Mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Apan kung may makasala, may manlalaban kita nga si Hesukristo ang matarong. Siya mao'y mga tubang sa amahan. Siya mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala ug dili lang kay ang ato ra, kundili ang mga sala usab sa tanang tawo. Well, mga kahigalaan, kung dili binibliya ang atong pagtan-aw sa kasalanan, nan wala kita nagpuyo diha sa kahayag. Ug kung wala kita nagpuyo diha sa kahayag, nan wala kita nahiusa sa Dios. Ug tanawon usab nato ang sunod nga specific evidence sa 1 John chapter 2 verses 3 hangtod sa 6. Ang giingon diri, kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kung may muingon, nakaila ako sa Dios apan wala nagtuman sa iyang gisugo, bakakon kanang tawhana ug wala kaniya ang kamatuoran. Apan ang nagtuman sa iyang sugo, nahingpit diha kaniya ang gugma sa Dios. Mahibaluan nato nga nagkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Dios pinaagi niini. Ang nag-ingon nga siya anaa sa Dios, kinahanglan magkinabuhi sama kang Hesukristo. Mga kahigalaan, posible di ay nga ang kunon sa usa ka tawo nga nailhan niya ang Ginoo pero dili day tinuod kay walay ebidensya nga makita sa iyang kinabuhi. Moingon siya nga nakaila siya sa Dios pero wala magtuman sa iyang gisugo. So siya na makak. Ang giingon ni Juan,
bakakon kining tawhana ug wala kaniya ang kamatuoran. Ug tanawon pud nato ang sunod nga ebidensya sa 1 John chapter 2 verses 9 hangtod sa 11. Ang giingon diri, ang nag-ingon nga anaa siya sa kahayag, apan nagdumot di ay gihapon sa iyang isig katawo, anaa pa sa kangitngit. Ug ang nahigugma sa iyang isig katawo anaa sa kahayag. Busa walay bisan unsa diha kaniya nga makaangin sa uban ngadto sa pagpakasala. Apan ang nagdumot sa iyang isig katawo anaa pa sa kangitngit. Naglakaw siya sa kangitngit ug wala masayod kun asa siya paingon kay gibutaan man siya sa kangitngit. So usapod day kini kasukdanan kanang moingon nga nakaila siya sa Ginoo pero madinumtanon sa iyang isig katawo, giharian gihapon ang iyang kasing-kasing ug kasuko. Ang giingon sa Biblia, anaa pa siya sa kangitngit, dili siya tinuod nga anaa sa kahayag. Nagkinabuhi pa siya sa kasalanan. O klaro kay ang giingon diri, apan ang nagdumot sa iyang isig katawo anaa pa sa kangitngit. Naglakaw siya sa kangitngit ug wala masayod kun asa siya paingon kay gibutaan man siya sa kangitngit. Mo kini ang mga ebidensya kaning atubangon nato kini nga mga ebidensya honestly. Am I really a Christian? If I am a Christian, there is really an evidence, and one of the evidences is that ang imong kasing-kasing dili na madinumtanon, dili na masinukanon. If you do not really love people who have been born again, then you are not a Christian. Kung dili ka tinuod nga nahigugma sa mga tawo nga parehong giluwas sa Ginoo, nan dili ka tinuod nga Kristohanon. Dugang pa tan-awon pa nato ang specific nga ebidensya sa 1 John chapter 3 verses 9 hangtod sa 10. Ang giingon diri, dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios, kay ang kinaiya sa Dios anaan naman kaniya. Dili na siya magpakasala tungod kay ang Dios iya namang amahan. Ang kalainan sa mga anak sa Dios ug sa mga anak sa yawa mao kini, ang wala magbuhat sa matarong o wala mahigugma sa iyang isig katawo, dili anak sa Dios. Giusab na po diri mga kaigsuunan. Ang nagpakasala or nagkinabuhi sa sala, dili tinuod nga luwas. As simple as that. Mga kahigalaan, we are not teaching sinless perfectionism here. Tungod kay ang mga magtutuo maligyas paghihapon sa sala. Pero ang nagpakasala, buti pasabot, lifestyle na niya ang pagpakasala, dili tinuod nga nakadawat sa kaluwasan. Now, kung ang iyang kinabuhi gi-characterize og unbroken pattern of sinfulness, nagpakasala, dili kay makasala. Kay ang mga Christians, kung dili magbantay, makasala. Pero lahi ning makasala, lahi ning nagpakasala. Kung ang iyang kinabuhi unbroken pattern of sinfulness, no matter how much he claims to be a Christian, the Bible tells us plainly that he is not a true Christian. Jesus Christ came to set us free from the dominion of sin. Ug unsa pa, tan-awon pagayod nato ang lain pang ebidensya diri sa 1 John chapter 4 verses 4 hangtod sa 6. Ang giingon diri, apan mga anak, iya na kamo sa Dios ug gidaog ninyo ang mga dili matuod nga propeta, kay ang espiritu nga naa kaninyo mas gamhanan kaysa espiritu nga naa sa mga tawo nga iya sa kalibutan. Naghisgot sila mahitungod sa mga butang sa kalibutan ug namati kanila ang kalibutan kay sila iya man sa kalibutan. Apan kita iya sa Dios, ug ang nakaila sa Dios mamati kanato. Apan ang dili iya sa Dios, dili gayud mamati kanato. Pinaagi niini maila nato ang espiritu nga nagtudlo sa matuod ug ang espiritu nga nagtudlo og bakak. Hala, mga kaihigalaan, ang tinuod ay nga Kristohanon aduna nay kasing-kasing sa pagpamati sa tinuod nga mga magtutudlo ug mga magwalali sa pulong sa Ginoo. In other words, ang tinuod nga Kristohanon duna nay kasing-kasing sa pagpaminaw sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo, dili na maglikay-likay niini. Tungod kay gitagaan na siya sa Ginoo bag-ong kasing-kasing ug gigutom na siya kanunay og giuhaw alang sa pulong sa Ginoo. Dili na niya likayan ang Bible study.
Iya na kining gipangandoy kanunay. Well, opposite ni ini ang mga dili tinuod nga luwas. Kay wala gayud sila'y kasing-kasing nga maminaw sa pulong sa Ginoo. It's just a waste of time for them. Ug unsa pa, doon na pagay ebidensya diri sa 1 John chapter 5 verses 1 ug verse 4. Ang giingon diri, anak sa Dios ang nagtudlo nga si Jesus mao ang Kristo, ug ang nahigugma sa ginikanan nahigugma usab sa iyang anak. Verse 4, kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan ug gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. So, but pasabot ini, whoever believes is born of God. But what kind of believing is this? Not just any other kind, but it is the kind that overcomes the world. Kining matanga sa pagtuo makabuntog sa kalibutan. Ang but pasabot, dili na madala sa anod sa kasalanan sa kalibutan. Now, what is important to observe here is the nature of the evidences of God's saving work. Wala sila kalabutan sa mga gasa sa espiritu or spiritual gifts, kundili sa bunga sa espiritu. So, posible di ay nga makaangkon ang usa ka tawo sa mga gasa sa espiritu, pero dili day tinuod nga naluwas. Ang example ni ini mga kaigsuonan, si Balaam sa Old Testament nga naka-prophesy or nakatagna. Ug si Judas mismo, nakawali si Judas, usa siya sa mga nagtudlo. Nakapropesiya si Balaam ug si Judas nakawali. They had the gifts, aduna sila'y gasa, but not the saving work of God. Aduna sila'y gasa, pero wala nila naangkon ang gasa sa kaluwasan. Wala sila maluwas. Aduna lamang kitay pagpatinaw ni ini mga kahigalaan ug pagpahimang nung daan dinhi. Samtang tinuod nga kining mga ebidensyaha nagpamatuod or nagconfirm sa kaluwasan sa usa ka tawo diha kang Kristo, wala ni sila'y papel sa atong kaluwasan. Ang atong saligan lamang alang sa atong kaluwasan si Kristo lang dapat ug siya lamang gayod. Apan kining maong mga ebidensyaha sa pagluwas sa Ginoo mao ang nagpamatuod nga ang atong pagtuog kaluwasan tinuod gayod. Kining good works, kining balaan nga pagkinabuhi, dili nimoy makaluwas kanato, pero mao kini ebidensya nga kita tinuod nga naluwas. Usbon ko ang giingon sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17. If anyone is in Christ, he is a new creation. Ang tanang naa kang Kristo nahimong bag-ong binuhat. So bag-o ang iyang kasing-kasing, bag-o ang iyang kinaiya, ang kinaiya sa Dios ana-ana kaniya. Mao nga kinahanglan nga examino nato ug susiho nato ang atong kaugalingon sa lamdag niini nga mga teksto. Tungod kay ang giingon sa 2 Corinthians chapter 13 verses 5 to 6, ang giingon ni Pablo dire, susiha ug hukmi ang inyong kaugalingon aron pagtino kung nagkinabuhi ba kamo diha sa pagtuo. Nahibalo na kamo nga si Kristo Jesus anaa kaninyo, gawas ko napakyas gayud kamo. Masaligon ako nga masayran ninyo nga wala kami mapakyas. So mga kahigalaan, mo kadto ang ikaduhang sukdanan alang sa kasiguruhan sa kaluwasan. Makita ba sa atong kinabuhi ang mga ebidensya? Well, ang ikatulong sukdanan alang sa kasiguruhan sa kaluwasan mao ang pagsaksi sa balaang espiritu, the witness of the Holy Spirit. Ang pinakateksto nato niini mao ang Romans chapter 8 verse 16 nga nagaingon, ang balaang espiritu mismo ang nagsaksi sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios. Mga kaigsunan dire, naghisgot si Pablo sa personal nga pagsaksi sa balaang espiritu sa atong kaugalingong espiritu. Apan mga kahigalaan, kinahanglan nga dili nato isipon kining maong pagsaksi sa balaang espiritu ingon nga bulag gikan sa mga ebidensya sa paglihok sa Ginoo sa pagbag-o sa atong kasing-kasing ug kinabuhi. Tungod kay unsa may gisulti ni Pablo sa nahauna. Basahon nato ang bersikulo 12 hangtod sa 14. Ang giingon diri, mao nga mga kaigsuonan,
aduna kitay tulubagon dili ngadto sa unod aron magkinabuhi sumala sa unod. Tungod kay kung nagkinabuhi ikaw sumala sa unod, kinahanglan kang mamatay. Apan kun pinaagi sa espiritu, ginapatay mo ang mga daotang buhat sa lawas, ikaw mabuhi. Tungod kay ang tanang gimanduan sa espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Mao kini ang ebidensya sa gibag-o nga kasing-kasing ug kinabuhi. Apan sa duol kaayo nga koneksyon niini nga mga ebidensya sa pagpanlihok sa Dios sa pagbag-o sa atong kasing-kasing ug kinabuhi, siya mismo ang magsaksi sa atong espiritu nga kita mga anak sa Ginoo. Mabati nato sa atong kinasuluran nga kita mga anak gayod sa Ginoo. Unsaon man nato kini pag-illustrate. Ang usa ka bata nga gipangutana sa iyang maestra, 4 plus 4. Ang estudyante nga adunay dutay kasiguruhan sa iyang tubag pero nagpanuko paghihapon sa pagtubag, miingon sa iyang maestra 8. Murag dili siya sure. 8. Dayon ang maestra moingon og insakto, tama, that's right. The answer is 8. Ang pag-confirm sa maestra mao'y magtangtang sa tanang pagpanuko or hesitation sa bata. I mean, he knows the answer but he's not just sure. But when the teacher confirms that the answer is indeed 8, natangtang ang tanang pagpanuko or hesitation sa maong bata. Maupod kini ang gibuhat nga pagsaksi sa balaang espiritu sa atong espiritu. Bisan pa og nakita og nabati nato ang mga ebidensya sa paglihok sa balaang espiritu sa pagbag-o sa atong mga kasing-kasing ug kinabuhi, pwede paghihapon nga aduna kitay pagpanuko kung gipanag-iya na bagayod kita sa Ginoo or dili. Dayon ang espiritu magsaksi sa atong espiritu nga kita mga anak gayod sa Ginoo. Mabati nato kini sa atong kinasuluran. Pagkaanindot gayod kaayo niini nga kasinatian mga kaigsunan. Mura kini og langit dinhi sa yuta. Mura kini og nabati nimo ang dili makita nga mga bukton sa Ginoo nga migakos kanimo ug naghatag kanimo og kasiguruhan nga ikaw iyang anak. Bisan pa og dili kini kanunay nga gihatag sa espiritu, dili man nato kini kanunay nga mabati. Duna gayud gihapoy mga higayon nga gikinahanglan kini kaayo sa usa ka Kristohanon. Ug ang balaang espiritu nagahatag niini kaniya. The Holy Spirit confirms or testifies with our spirit that we are indeed children of God in times that we really need it most. So, mga kaigsuunan, sa lamdag niini nga mga sukdanan, pangutana ang imong kaugalingon niini nga mga pangutana. Tinuod ba gayud ako nga Kristohanon? Giluwas na ba ako ni Kristo? Nagsalig ba gayud ako kang Jesus ingon nga bugtong kong manluluwas? Ikaduha, makita ba sa akong kinabuhi ang mga ebidensya? Ikatulo, nabati ba nako sa akong kinasuluran ang pagsaksi sa balaang espiritu nga tinuod gayud akong anak sa Ginoo? Kung dili pa ka sigurado higala, nan, duol gihapon kang Kristo, duol kaniya. Dili niya isalikway ang tanang mga tawo nga moduol kaniya. John chapter 6 verse 37. Anyone who comes to me, I will never cast out. So kung dili ka pa sigurado sa imong kaluwasan, dangop kang Kristo, duol kaniya, wala na ilaing bugtong nga manluluwas kundi ang atong Ginoong Hesukristo lamang. Pero kung miduol ka na kaniya, gibutang na nimo ang imong pagsalig kang Kristo, mao ka na ang bugtong patukuranan alang sa imong kaluwasan, pero ang imong pagsalig kang Kristo alang sa imong kaluwasan, aduna gayon mga ebidensya. Ug ang ebidensya niini mao ang balaan nga pagkinabuhi. Faith without action is dead. Bisan pagkapila ang kunon sa usa ka tawo nga siya luwas na, pero dili makita sa iyang kinabuhi ang ebidensya, madinumtanon gihapon siya. Ang iyang kinabuhi, unbroken pattern of sinfulness gihapon. Wala gihapon siya kasing-kasing sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Wala gihapon siya kasing-kasing nga maminaw sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Ang iyang pinulungan, pareho ra gihapon sa pinulungan sa mga tao sa kalibutan. Ang iyang kinaiya, pareho ra gihapon sa kinaiya sa mga tao nga wala mahadlok sa Ginoo.
walay kahadlok sa Ginoo, wala makaila sa Ginoo, nan kanang tawhana. No matter how much he claims that he is a Christian, he is not a true Christian. Duol kang Kristo higala kung kinsa ka man. Dangop kaniya ang kuna nga ikaw makasasala, ug salig lamang kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Pinaagi sa iyang sakripisyo didto sa cross sa Kalbaryo. Ang dugo nga iyang giula didto sa cross sa Kalbaryo, mulang kaytoy bugtong nga bayad sa tanang silot sa imong sala. Ug si Kristo adunay gahom sa pagbag-o sa imong kinabuhi, sa pagluwas kanimo gikan sa pagkaulipon sa kasalanan. Hangtod din hilang kita taman mga kaigsuonan sa atong pagtuon karong takna tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausa pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ug mga adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro Hangad sa Unidos. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.